Kung sa ato bugas ang mayabo, dinhi mga bayot, makaroni mga bayot. Yes, mga bayot, ay lang makaroni diri mga bayot. Tas ang hira na tong murag staff man siguro to diri nagtrabaho mga bayot. Awang ending mga bayot kay gisurod man isa ko mga bayot. Karon gapunit sila mga bayot ilang gidaspan-daspan kay di naman po na mahalin. Minani di mi diri sa city mga bayot no, pauli na mi mga bayot pero before mi muli mga bayot, magbitbit gyud mi mga bayot sa kalan ni Karina nga iyang gi-request mga bayot kay gisabot man namo daan mga bayot. Pabilin lang ka din ha. Ug unsay gusto nimo palitan ka namo kay init man gud pod kaayo karon mga bayot nya luoy kay sa Karina mga bayot kay mamula na iyang kanawungan mga bayot palit mig donut din mga bayot ug katong juice bitaw mga bayot nga ice cream mga bayot nya mo may ganahan ni Karina mga bayot palitan na mo siya mga bayot kay ug di na palitan siyang ganahan mga bayot di na napabilin ako ipadayag ninyo mga bayot ug unsa imong ipamalit dito mga bayot hamo nilang mga kalan-on diri nga mga cheese mga bayot daghan kanis lang klase sa cheese mga bayot no pero ang akong gipang pili mga bayot katuro pong ganahan ako mga bayot kay nasa di cheese din mga bayot nga digyo kakasabot sa baho mga bayot inighaom nimo sa imong kababaan mga bayot makaingon magkagunsa kani kalan-on baka niyo dili basura di kuwarte nga pagkababayi mga bayot kay anad man gyud pug pinobrehon mga bayot pero og di gyud ko ganahan sa kalan-on mga bayot di gyud masulod sa kung padudlanan mga bayot di na ko pugson akong kaugalingon oy himpalit na sila patani mga bayot nga gisulod na diri sa lata mga bayot bawong nagpalit na sila patani mga bayot nga di manuntan sila mga on og mga patani karon mga panahon na mga bayot kaysa winter man na nila kanon mga bayot ang ilang mga kamatis din mga bayot na ay fresh food mga bayot na apoy mga gipang sulod sa mga garapon mga bayot bisag unsang klasihang mga pickled mga bayot no kadi kanadto mga bayot amo ning ilamas mga bayot og maggisa-gisa na mi og mga sudan mag-adobo mga bayot diri mga bayot di na sila mo gamit og ahos-ahos og gamit nako mag-gisa-gisa nako og mga kalan-on o sudan mga bayot kay di na sila ganahan og baho mga bayot kung kamo din hanay sa ngig og tanla dinhi pud mga bayot daghan pud na sila dinhi mga bayot og mga sagbot mga bayot kilawon pag ganin nila di na ni kinahanglan mga bayot luto-lutoon og gisa-gisahon mga bayot fresh ni nilang ipangsurod sa ilang panudanan lahi-lahi ni mga bayot og porma-porma mga bayot no lahi-lahi po ni siya mga bayot og pangalan mga bayot pero kanatsira man ni silang lengguwahe mga bayot oy napagayumayana mga bayot kaniadto mga bayot ang mayana mga bayot tambal og magsakit-sakit na mga bayot diri mga bayot ilang ilamas yes mga bayot murag gyud baho pug mayana mga bayot mayana man gyud po ni sa mga bayot napagisangig-sangig nila diri mga bayot ay bita-bita mga bayot ilan ning kilawon mga bayot ha pero ako ani mga bayot ning panglabhandaan mga bayot usa nila ipakilaw halang-halang ning pagkaatsala mga bayot actually mga bayot og moadto gyud ka sa city mga bayot og ang ikumpara nimo ang mga presyo ani mga bayot sa basar mga bayot murag katunga mga bayot ang diferensya mga bayot pero convenient magud kayo ang city mga bayot kay gawas nga bugnaw nimong sudlan mga bayot unya dali ra pug kay mapunit mga bayot pero sa city ka mo adto mga bayot walay tawad-tawad mga bayot walay kanang usa discount mga bayot ug unsay presyo nga gipang butang dinha sa kadaplinan anang imo ang kuha mga bayot mao ginay presyo nga imo ang baryan dito sa counter nagdungag di ko ganina daan mga bayot kay pabugnaw na ko daan mga bayot dan gibubuan ako nigsuka mga bayot katubang rice unsa to vinegar kung sa maninglis pa mga bayot gibutangan ako og pipila ka kutsara nga white sugar kung sa maninglis pa pud mga bayot akong gikutaw-kutaw mga bayot pagkalundag sa mga sugar nga ako ang or katubang kutaw na gid siya mga bayot mura pag na dissolve na naka-in-English lagi ko mga mapanahon na kay balo man gana akong utok nga balig 5 ra mga bayot bita-bita yung silingan karon mga bayot paggama og kalanon nga ako ra ni gilantaw-lantaw kaniadto sa mga social media mga bayot kay di mo ko kay balo ani ganiadto magaklop-haklop mga bayot ug unsa ipang butang din ha mga bayot unsa ipang palaman kaniadto mga bayot kay akong hibawan kay ganiadto mga bayot og dili pagtulaw og isda mga bayot pagdungag unang bugas mga bayot nga mais mga bayot ug pagbuyok mga bayot ug pagsaksak anang mga kalanunan mga bayot kaniadto mga bayot wag ko hinahibawaan mga bayot og dili pagpatag ra gid taon sa akong binulad nga mais pero nang pagtungtong nako diri mga bayot tanan nga mga kalanon nga ako nagilantaw-lantaw kaniadto mga bayot gibuhat din sa silingan mga bayot man lisod pud mga bayot maglingkod-lingkod ako din mga bayot nga samantalang ako mga kagupa mga bayot na busy na sila pangitag bansi Gustavo ug unsa ipalit anang ibutang sa lamisa mga bayot na sila bisita karon mga bayot no mo nang ako ani tanang kaskas dinhi karon mga bayot ako aning sayaw mga bayot ug unsa ganahan lang kalanon mga bayot ug ibutang sa lamisa mga bayot ako gid tanan ako din ang gibuyok-buyokan mga bayot atong ipangbuyok bitas binangkal mga bayot aron pud manindot-nindot na siya lang tawon mga bayot oy akong gipang butang din na mga bayot nani duha ka klase mga bayot no nay puti-puti mga bayot ug nay itom-itom mga bayot niya paglantaw nako dinhi silang aparador mga bayot kanira may available mga bayot mura pud akong gipang hapla ay mo katingala mga bayot ug nganong daghan kay kong gipang gama karon mga bayot gumikan kay na sila bisita mga bayot ang ako ang bayaw mga bayot na ay tulo ka bisita mga bayot kanang usa doktor mga bayot kanang usa mga bayot iyang ka businessman mga bayot dayon ang ako ang mga kagupa mga bayot mutangka man pud sa lamisa mga bayot ug nay bisita mga bayot nahibawong nagyad pugay kuan nila mga bayot tulor ka pug lang bisita mga bayot pero ang ako ang gihanda-handa diri mga kalanon bitaw mga bayot murag duha ka pamilyahan unya mo tuomog sa dili mga bayot kana sila magkaon-kaon mga bayot kuhit-kuhit ra
Yes mga bayot, tigid pareha sa tuwa mga bayot nga ipulpak o iinsak ginato sa tong katiyanan mga bayot kay sayang biya pod kayo mga bayot og samot nang pliti-pliti pa mga bayot aron mabawi-bawi ang atoang gipliti sa mga jeep pa mga sa mga motor ba mga bayot og dili magbaklay-baklay ra mga bayot igo pod inig uli sa tuwa kabukiran mga bayot didto nga sa kalasangan mga bayot dili pod ingon og gutom-gutomon di ka kabuhion mga bayot kay pulpak naman diri mga bayot dili inana mga bayot niya. Klaro pagka-istorya mga bayot. Sa atua mga bayot, layo na mga 30 minutos mga bayot. Inig magkaon-kaon na ta mga bayot. O kaon-kaon sud ba mga bayot nga digid po ingon mga bayot nga matukan kag dali-dali mga bayot. Dire sila mga bayot magsugod na pareha ni mga bayot ha. Nagsugod sila og alas 3:30 sa hapon mga bayot. Kabalo kag usa oras bisag nang utana mga bayot. Ako ito ganin yo kung sa oras sila human alas 9 nas gabi. Kay og naay painit mga bayot, naapa po na pabugna mga bayot nya. Musangko na po na sila tong patamis-tamis mga bayot. Inana na sila diri mga bayot. Daghan kina sila istorya mga bayot pero gamay ra ang hungit mga bayot. Kami kiniadto sa kabukiran mga bayot og naay may bisita-bisita mga bayot gikan sa syudad mga bayot nga mulusog dito sa amuang kabukiran mga bayot. Aw, dako na kaayo na namong handa mga bayot nga magtibuok og manok, maghimo og halang-halang nga manok mga bayot og dili pangbutangan og mga salag on mga bayot wa na kana nga mo ang bisita-bisita mga bayot makapadug-ab na inig human dinhi mga bayot suwahi gud mga bayot ang amuha kaniadto mga bayot bisag init kay sa among kabukiran mga bayot kinahanglan magimig sabaw-sabaw nga init-init mga bayot no diri mga bayot dili na sila higop-higop mga bayot og masing pag magtinibuo kag pulo ka manok dinha mga bayot kanang sabaw na mga bayot ilabor gyapon na nila mga bayot kinaslam sigop bisag gamay ra na sila bisita mga bayot daghanon na nila buhat-buhat og kalan-on mga bayot nga maulaw-ulaw na sila gamay ra ibutas lamisa nagamagama pa ko silang salad mga bayot gabi mga bayot hiningon ako sa ako ang bayaw mga bayot og unsay salad gagamon hiningon siya og kana lang salara mo ako ang gamon mga bayot o kaning akong gipakita ninyo mga bayot mo niyang gi-request mga bayot kanang ako ang gikutaw-kutaw din ha mga bayot mura siya mga bayot og mais bitaw mga bayot ako ra na siyang gibutang og init tubig mga bayot dayon akong giyabutong init tubig then ako ra gi-leave mga bayot mga 1 hour siguro mga bayot naluto na siya mga bayot then gihugbungan ako na dira mga bayot og turmeric powder, durog nga paminta, asin mga bayot, gibutangan po na ako parsley kung sa man English pa, then gibutangan po na ako na siya din ha mga bayot og edible mga bayot, then ang last ani mga bayot, akong gikumutan mga bayot og limonsito ba, limon sa ilang lingwahe mga bayot, kay aron maasgad-asgad o mga aslom-aslom po ni mga bayot, muni ganahan nila din mga bayot nga mga salad-salad mga bayot, munang skin so soft gani sila mga bayot, kay gawa sa mo kilaw na sila mga bayot, mga vegetable nga mga kalanon mga bayot, o mga utanon mga bayot no, hilig po kay na sila mga salad-salad mga bayot. Akong gikutaw gig maayo mga bayot aron kanang na milit sa kadaplinan mga bayot masagol dinhi mga bayot. Ang uban po diri mga bayot og magbuhat-buhat og mga salad mga bayot. Daghan kay pangbutang-butang mga bayot og mga hilo pa lang ni nga akong gipangbutang-butang mga bayot. Wa na nalanag na kog una mga bayot kay tilawan man ako nadaan usa na ako ibutas lamisa kay kung asgad-asgad mga bayot pwede na to pabutangan pa din ha mga bayot og sagbot-sagbot og dili man gani asgad butangan pa nato dadag asin aron matama-tama gyud ang timpla ba. Dapli na nako tong humanan ako og buhat-buhat mga bayot namon uswag na pud ko dinhi sa kamatis mga bayot. Ang kamatis na mo kaniadto mga bayot dako-dako ra ning kumagko sa akong tiil mga bayot. Pero pag abot na ko dinhi sa planeta akong natungtungan mga bayot napamandi ay oy mas dako pas ako ang nawong mga bayot ning ilang kamatis iranin ning kilaw-kilawon mga bayot ha. Ganahan na sila mga bayot og kilawon ng mga inaning mga kalanon na mga bayot kaysa lutoon. Asa ning atsal-atsal mga bayot ang atsal nila diri duha ka klase mga bayot nay katong halang-halang mga bayot napoy dili halang-halang kaning akong gigutad-gutad diri mga bayot dili ni tambal sa mga almo-almo mga bayot kung dili mo gini kaingon mga bayot nga lamas-lamas ni. Nay mga tawo dinhi mga bayot nga dili mo kaon og isda pod mga bayot. Napoy mga tawo diri mga bayot nga once a year sila mo kaon og isda mga bayot. Murag Halloween ra man siguro mga bayot. Kanang Berry Santo murag mo kana ra man siguro oy mga panahon na mo kaon sila isda mga bayot. Pero anang pagtungtong nako dinhi sa ilang panimalay mga bayot kay maayo man kay kumuon-on kani adto og isda mga bayot sa amo ang kabukiran mga bayot kay asgad-asgad man gyud pod mga bayot nga ako ang pag-unon mga bayot butangag suka mga bayot ang kaingon jud kag lami-lami gyud pero anang pagtungtong nako dinhi mga bayot anang pwede di pangbutangan og unsay angay ibutang mga bayot anang mag-unon kog isda mga bayot girahanas la mo kaon salmon din isda mga bayot pero sila ang lingwahe mga bayot og dili ni pait-pait pantat sok ni silang lingwahe mga bayot gibutangan ako na siya mga bayot og gimarinit na ko na daan gabi mga bayot no busa templado na nako nang gihulog dras kaldero mga bayot gibutangan ako nag turmeric powder durog nga paminta asin mga bayot then gilive na ko one night gyud din sa ilang kaladzinika mga bayot karon mga bayot kay okay naman gina siya lutoon mga bayot ipanghagbong na nako nang angay ipanghagbong din mga bayot ako ditong gihapinan sa ilalo mga bayot og del mga bayot mura man pud siya kugon mga bayot nga ipanghapin-hapin din so kani pong ibabaw mga bayot aron pod ma live
level ang iya ang kalamion ba mga bayot. Butangan tani mga bayot po dinhi mga bayot og del mga bayot. Actually mga bayot mukilaw man sila ani mga bayot. Pwede po ni ipanglamas na malamas anang ila ang pagka-buhat-buhat ba mga bayot og mga salad-salad mga bayot. Dayon ang last good mga bayot kaning limonsito. Kay kani mangong limonsito mga bayot og unsay ipuga-puga nimo dinha mga bayot murag mawala-wala ang anghit mga bayot ba pero di man ni anghit ni isda mga bayot kay halos panit mga bayot ako na lang langkaton mga bayot kay ako gyud gihugasan og mayo mga bayot kay dugay naman ni sa aquarium gud galangoy-langoy ning isda mga bayot. Actually mga bayot na sila lake dinhi mga bayot usa ra gyud na ila ang lake dinhi mga bayot nga pwede ka didto makakuha og mga isda-isda mga bayot og kay balo lang kamo sarap-sarap mga bayot pero ingon pa sa ako makagupa mga bayot murag hadlok-hadlok po didto daw kuno mga bayot kay napud sila mga sugilanon dinhi mga bayot pamanhiin mga bayot nga og na kuno maligo didto mga bayot amo tinuod baka po ng mga bayot wampo ko kay balo mga bayot kay wampo ko kakita mga bayot no nga manguha ko og tawo. Klaro pa kay istorya mga bayot inaning isda dinhi mga bayot mahal-mahal gid mga bayot tigid ka ta kapalit mga bayot og 150 ang kilo. Lami-lami magud po ning isda mga bayot. Wa po ko kasulay mga bayot og kilaw-kilaw ani mga bayot no. Kay kanang ako ang gipalaman sa sushi mga bayot murag binuhat na daan mga bayot mura na siya mga bayot og dili fresh ba mga bayot mura na siya gipaasuhan bitaw daan mga bayot nya templado na pod. Basta na imo ning bisita-bisita din sa mo ang panimalay mga bayot. Ako gyud ning ipresenta ning ako ang gigama-gama din nga inuunan mga bayot. Di ba mo gyud pod ko makaingon mga bayot kay tinulan ni mga bayot kay di man ako nibubuwag tubig. Kanira gyud tawon ang akong gipangbutang din ha mga bayot mura ginay muluto niya mga bayot kay kaning pamido sa ilang lingwahe mga bayot og tomatoes amo ang kabukiran mga bayot kamatis ba mura na mo produce og tubig mga bayot mura na buluto anang isda din ha mga bayot og katong ako ang gipangbutang-butang diri mga bayot nya kay inununan man di man tinula so dinhi nato na sabuhan dira abtag pipila ka minuto mga bayot ang gahaon mga bayot kay ako amang kapika sa ilong mga bayot imbis inununan ni mga bayot na ingog ginamos kay gikumot-kumot gitawon niya mga bayot di man siya kay balo mukuha gud mga bayot nagbutang paday ko dinhi sa landahan mga bayot og patatas mga bayot no ako ra nang ginipis-nipis og slice mga bayot aron dali ra maluto mga bayot niya and request man pud ako ang duha ka kagawpa mga bayot nga mukaon sila og tomato ba mga bayot nga nilanda mga bayot og gitapdan ako dras kilid mga bayot kay mukaon man kuno sila ay mo katingala mga bayot og nganong gasinaw-sinaw na dra mga bayot nga kuwang gilanda din ha nga patatas mga bayot no gumikan kay ako nang gibuta kay gidibol mga bayot turmeric powder durog nga paminta mga bayot usa na ako nagilanda ako pong ipakita-kita ninyo diri mga bayot ang dagko kay lomboy nga pinalit sa kuwang kapika sa ilong sa city mga bayot no kay hinbalik man siya mga bayot kay palit og mga juice mga bayot lami gid kaning lumbuya mga bayot kay tamis pa ni mga bayot sa asukar o sa honey mga bayot man nagikaingon mga bayot og diri ra tama na kung wara-wara mga bayot kay mag-prepare na pug sila misa mga bayot kay wa pa sila nakaabot mga bayot manang inig abot nila mga bayot mo diretso na dan sila lingkod mga bayot salamat sa paglantawan see you next video bye.